Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. Kumusta? O karon din no atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon. O sa dili pa no ako basahon ni na ipipila nga nag-comment no. Si Len Segment. Hi, thank you idol. Sir, kumusta? Okay na ko diri ano, Len Segment. Salamat kayo na sa pagpaminaw. O kang Desilis Simudit. Salamat ulit idol. Listening, always listening here in Japan po. Lalo meron kami dito sa bundok. Salamat sa mga drama nga sinubaybayan ko while nasa work at natutulog, nakikinig ako. Salamat kayo no sa pagpaminaw no. Disili Simudit, thank you kayo idol sa pagpaminaw no. Ampil diha Pilipino sa Japan. Salamat kayo no. Ug kang James Savero, salamat kayo idol sa pagpaminaw no. Ug karon di ta maglangan ang laing sumpay ning sugilanon. Ikaw, mahal ko nimo. Ah, ah, ingon ana di ay. Daoy mo ko ko'y laptop good. Mayong pagpaminaw Ah, sa ano, papalit. Lex Pino. Ako lang nang ipahuwam ni mo ang akong laptop. Hoy! Oh. Hapit na ni makanlat ng akong tutunlan. Pero wag yung kunin niyo pansin na. Oh, O saman! Kamo na! unsay giingon nimo te? Ganihan ako sige ighamoy. Wag yun mo mukihol. Nagsigilo mong tanaw. Sana inyong gitanaw, samna. Kuan, nagpataba magud si Nikki na ko there. Unsa tayo mo pangutana? Nangutana ko kamo na ba? Ah, malipay kay ko kung kami na si Nikki. Bisag, wapa ko manguyab niya. Te, nagpakauwaw mo lang kati uy. Sorry Renz ha. Di na lang ko magpatudlo nimo aron dili tong kagsungay ning ako iyaan. Ano amasag ko ninyo ito baggabi? Busy man gud mi sa akong gikalibgan nga window te. Unsa man di mo tuyo na ako? Na, nalimot ko ay. Kundi kamo, ang di. Sige na Renz. Mo pahuway na ko. Aha. Di na ka mo padayon po patudlo? Manghangyo na lang ko sa akong kauban. Tuwa na bituin mo iya. Gilaay na ko eh. Sorry ha. Ah, sige. Okay ra. Kuan, ako na lang ibili na ang laptop para hinay-hinayan na ni Mugtuon, ha? Ayaw lang. Tingalig maguba na. Okay na lagi. At least doon ako'y nakatunan. Thanks. Hoy, nga namigdam ka di sofa. Ikapoy ko. Ganiha po ko sa kadlaw, nagsuroy-suroy dito sa merkado. Wala, ninduta gud nimo. Nindot man na ipahuwayan din hiter. Hayahay kayo. Di pwede. So, di pwede. Bangon dia, uy. Murabi kag nakatag-iya. Bangon na yun ba? Unya ragod. Wapagani ko pulig hinigda. Yabag ka? Murabi kag nakatag-iya ining bay. Bangon na yun ba? Kay gisapot rabas Nikki. Tingali ginginlan ka. Unsa? Huy. Murabi kag nakatag-iya ining baya, uy. O sa man, di ka mo bangon, yung bubuan ta kag initubig. Sakita gud ana. Oo, sakit yun. Nga nagig ko'y atraso ni mo. Dako, hindi kag kaon. Paita ni mo eh. Sorry na lang, Gab. Ikay pahungawa sa kung kay ubos ron. Ha? Lakaw na ba? Abi na kong makatuog ko din he. Lipay unta ko. Aron makasayo ko balik sa merkado. Hindi ka mo pauli sa ato. Unya ra unta, kung makadakog kwarta para ilukat sa kong cellphone, ikaw biyay hinungdan nganong naprinda to. Balik na sad. Sig, balik. Magbalik-balik, Jupiter, kay ikaw may akong gikaatubang. Unya, ikaw pa'y nakaingon nga naprinda to akong cellphone. Saman, bubuan ta kag initubig, ha? Adto na ko'y, dagan pas inyo ka ng imong batasan. O, daghan pa, ngayo ka? Inyo na lang na! Adto na ko, Terry. Hi naman, Nikki. Matug naman kuno siya. Oh, ay sorry, Renz, ha? Meow. Iring. Pwede magsulti ta, Renz? Ter,
Katugo na masag ko. Kadiyot lang good. Dali pa. Lingkod sa ba. Diri ka na buhiilan ko, ha? Bitaw nagduka na ko. Meow. Haas mo, Iring? May mumuigda ka din sa sofa. Unya, kantahan tika. You like it? Di ko eh. Di ko. Sorry, Ter, ha? Sorry. Nagduka na sorry. bitaw ko. Nanguyab ka sa akong pag-umangkon? Ha? Ayaw lang gud ka uwaw. Tubag ako, ha? Nanguyab ka, no? Wa pa? Manguyab gud ay ka. Ganaan sa kuniki. Ang tinuod, daghan kong mga amiga, pero lahi gid si Nikki. Ibasted ka ni kang Nikki. Ni ara ko, ha? Ready and willing ang mauyab ni mo. Ay, Naluto na nimo ang gihatag na kong buwad nang? ha? Sorry na nga. Walang ko ikasulti. Saon nga, wa man ko magdahom nga, ikasugat ka na. Okay ra, oy, Jorin. Ay, wa pasad nako maluto ang buwad nga imong gihatag kay mawag gani nakalitan ko nga nangutaan na ka. Nang, Ha? ayaw lang kasuko ning akong pangutana, ha? Di man ka na ngilad. Dili nang. Hanggo, unsa na? Nang mag-ulian si Nikki din nga kada bang uwa siya trabaho ba? Ay, dili na. Kay kapoy naman kunog pauli. Mau ba? Di ka mingaw niya? Ay, mingawon gud unta. Pero mas maayo nang makapahuway si Nikki. Ay, excuse na, Jorin, ha. Magluto pa ko. Akong lutuon ang hinatag ni mong buwad. Anilang takaon. Salamat kayo nang. Pero, mauwaw ko. Nga mauwaw man ka. Di magud may suod kayo si Nikki. Og, karon po ko makamatngon nga dapat makigsuod unta ko niya. Ha? Nikki? Nasuko ka na ako? Nganong masuko man ko nimo? Aw, hehehe. Wade ka masuko na ako. Ay, mayo noon. Di jud ka mo bugkuan. Unsa te? Ayaw na lang, uy. May ulit naman lang to si Renz. Akong gihawiran nga ani manihapon. Wa man magpapugong. Mayo hinoon te. Di ka gusto makigsaho ni Renz? Te, wa pa ko makadawat sa kong sweldo. O kiningda na tong pagkaon para ra natong duha. Maiko kong mama nga mangayo sa higayon nga makuha nga na nga tong konsumo sa dili pa nga akong sweldo. Mutampo masab si Renz. Maikog tati, uy. Unya, kay diniman mikaon si Gab. Story tuod, diba? Ngano nagkauban man mo ganiya si Gab? Diin man siya. Dito sa merkado, ay. Nagunsa man siya sa merkado? Nangarga? Kargador good day si Gab? Ay, ambot ato niya, uy. Ingo man to nga karaang bugoy kuno siya, maong naabot sa merkado. Mayo hinoon nga nakatultol siya din eh. Uy, sa may nakaayo. Ako maganitong ginginlan, kay nagigda-higda biyang tagwang. Nga naman? Maanan niya. Tingalig manabi to si Gab dito sa ato, te. Nga dili ta magpasaka og taga-ato. Bahala siya, oy. Oh. Nikki, nanguyap to si Renz ni mo? What, ti, uy? Pero madugay, manguyap dito ni mo. May gisaad ko ni mama, te. O kinahanglan tumanon ko ang akong gisaad niya. Ako ba siyang gipangutan na? Unsa may mong gipangutan ni Renz? Kung nanguyap ba siya ni mo? Unsa? Klaro manggod, nga magsige siyang tutok ni mo. Kung motutok, manguyab na din na. Sandi ay! Mamanay barometro sa tao nga may tinguha sa iyang gitutukan. Huna-huna ra na ni mo, te, uy. Pero, doon ay noon ko'y gipasidaan niya. Unsa man na? Nga,
Kung imo siyang basiron, andam kong tagana mo dawat niyo. Unsa? Hain man si Dulpo. Ngano ako may imong pangitaan, Dulpo? Uyoy, strikto. Di ba na yung stricto ang akong tubag? Ngano ako may imong pangitaan ni Dulpo? Kamu may sigig kuyo, good. Pangitaan lang siya. Nag-away mo? Waman. Ako unta siyang suginlan nga nagkita military dito sa merkado. O gida pagyud ko sa ilang pinayanan. Nakatultol ka sa ilang gipuy-an? Nakaadto pagyud ko. Mihigda gani ko silang sofa. Pero maldita lang yun hysteri. Gipabangon jud ko. Katultol ka sa ilang gipuy-an, Gab? Nganong mipahiyo man karon. Nakahuna-huna kag daotan no. Sulti dayon. Migo man tanong. Dili. Unsa may imo? Mga untag ice cream? Unsa ko, bata. Tagay lang nung ta. Unsay pagtuon mo nako, palahubog. Atong pagkitaon sa Dulpo na. Ayaw lang kog agbayi. Bugata sa nimog kamot oy. Mura man kag kamot mi atlas. Ikaw, gyud. Dali na, pangitaon na to sa Dulpo. Pauli ko sa amo, aron makapahuway. Pabalikon ra ba kong Nikki sa ila, pero walang ko ikapliti. Ha? Maikog kong mangayo niya. Ay, ako'y hatag ni mo pliti. Basta kitang duha mo imo adto. Di ko kamirang si Dulpo mao'y magkuyog. Okay ra. Kamo lang das by Dulpo ang magkuyog, sige. Usbar og pangutana. Unsay akong gusto aron tultulan ta mo sa ilang Nikki. Unsa may imong gusto, be? Lukat para sa akong cellphone. Ngiga ni mo gabno? Nalukat man ganay imong cellphone? Diskarte pre. Tunod-anay gyud nga nakatultol ka sa gipuy-an nila ni Nikki ug Teresa sa syudad? Katultol ka. Nakahigda man gani ko kadiyot sa ilang sofa. Unya, gipakaon pagyud kong Nikki. Ay, gani mo. Di sad lalim akong nahiaguman oy. Ano man? Hapit unta ko sukain ni Terry kay giluod sa baho sa basura. Haskang kuyawan noon ako. Pero busog sab kaayo ko. Imong ikaon ang suka ni Tiray? Kaluod sa nimoy. Ano kuya mo man ka? Aray lagi unta og suka si Tiray nako. Dugayas di mo kasabot oy. Ngano? Friends sa imong duha? Friends na lang. Kay iya man kong gipakaog maayo. Busog to the max lagi. Lugo na, wako banda. Mangadto man kahata sa syudad. Ingon man tong imong abay juren. Nalukat na gud nako ang akong cellphone. Na, papakaon ka siya nato. Mangaon una ta. Una ta mutultol sa ilang. Si din ang imong iyaan sa? Frustrated lover. Ha? Ingon si mama, dagan ko nung nanguyab ni ate. Dapa. Lipong ko gamay na. Oh. Kuan ba kanang libog na ko ba? Kanong nag-atim ka niya nga imo mo kasi ang iyan. Di ba dapat kuan man, auntie? Na, masuko Matiguang ko no siya. Bisa klaro na. Di gina mo angkon. Feeling niya, wa mo saka ang iyang edad. Masuko kon mag-anti ko niya. Mao na nga, teray ako isang pit niya. Og, kada sa bitaw mo anak ko niya sa una nga, tera. Manguta na gina siya kung unsa kuno na. Kay kung mo ingon ko ante, na, di ko tinggan. Mau ba? Pero doon na ba sa nindot nga attitude ang akong ante? Caring. Lamisan mo luto. Mao nang may request gyud kong mama nga say ako ikauban dinhi. Bisag labad. Tara man. Ayaw gyud pa Dani Rans. Kay maayo kay nang mupahimo sa higayon. Sorry day tuod sa nitabo gabi ha. Ha? Nga naman. Gipapaulit ka bisag, wa pa mahuman ang imong pagtudlo nako. Si ate mangkod. Okay ray. Unsagoy okay kud. Maguna-una siya hatag og motibo.
Dili dyan na okay na ako. Nick, Mm. kung manguyab ko nimo, basti day dayon. O, unsa? Joke! Joke! Ayaw gid pagbinuang og panguyab na ako, ha? Dili gid ikatinggan. Ha? Kalain sab. What if? O say, what if? Ay na lang eh. Ay na lang. Tingali di ko nimo tagdon. Renz, doon na pa ko'y gisaad ni Mama. Nga kinahanglan akong tumanon. Kanang love? Unya ra na. Makahuwat ra na. Uy, kinsa man ning nanawag? Si Renz. Ngano nanawag man kaning kanahan? Ngano nanawag man ka? Gimingaw si mong tingog. Saba ka di, oy, ka-corny ba ni mo, uy? I'm serious. Ha? Okay na? Okay. Makatuwag na ko nga nakadungog si mong tingog, Nick. Good night. Ay, ni mo, Renz. Corny, gid kaayo ka. Dire ka ganihan, no? Nagatubangay pa ganit ang istorya. Unya karon, manawag ra ka kay gimingaw ka sa kong tingog. Tell it to the Marines. Lagi. Okay. Okay, mahimo kung di ka matuo. But, rest assured, ikaw gyud unod sa kurong mga damgo. Uy, kaharasad ka da. Sige na, uy. Night. Okay. Damguha ko, ha? Okay. Damgohon ti ka. Nga ikaw maoy akong ghost project. Duda sa katawa. Sa mo tayo niya, magdamgo ko ni mo. Night, my love. Hoy! Kaistorbo sa dani eh. Nindot na unta niya akong aura ng buntaga da. Kisasin nga nawag oy. Oh my ever dearest man ang di ay. Ay, Pupita. Nakadisturbo yung sa akong pagluto nang. Hello nang. Hello! Nagluto di ay kapere. Luto taon. Naglutoin taon para sa imong anak nang. Ikaw di ay, di ka mukaon sa imong linuto. Ay, alangan man sa kung maginanao lang kung Nikki nga mahungit. Mapil sa taon og nga ni akong baba nang. Nya, sa may imong giluto. Tocino and chicken nuggets. Ang paborito sa imong dear Nikki. Salamat kaayo ha, nga giatiman gyud nimo si Nikki. Sagdi lang tire, inisweldo niya, swelduhan man sad ka. Ay, don't mention it. Pila may akong sweldo? Ngutan, magkalinga sa kada. Don't mention it kuno, pero nangutan na. Paghuwat lang, pila ihatag ni Nikki nimo. Oh, come on. Uy, kumusta naman di ang akong anak ha? Aw, mag-ipanay lang unya mi pilay among mauyab dire. Unsa? Hay, aman na kugang-kugang pa. Ay, lagod ka kugang diya nang. Ay, you know naman, we have smiling and beautiful face. No wonder kung ninitan dire ang among beauty. Gupo sa kong abaya. Yan na lang magwapo, Yugo. Sa itong kalibutan nga, magkita mi dito, Nick, eh. Matay din ang kasing-kasing sa, kung may magbuot. Taw-taw na ba yung unta kong manguyab ni Nicky? Ano naman tayo ka manguyab? Silingan ramang good. Mo yung gihuwat nga malayo siya. Mao yun. Hay naman si Gab. Masabi tayo akong ipangita. Tingaling. Tingaling mo, agi ni ang bas. Hinoon na pa may laing mo, Agi. Imo na ba to siyang gitagaan para lukat sa iyong cellphone? Ay, ito na. Kaya, sige, magpadungog-dungog. Hadlok lagi sab ko nga, way mo tultul na to, mo to nga, napugkos ko gatag. Iyay, o makata-diskartihay atong nguyong-nguyo?
Miss Nikki, there? Tuan na, wala mo magsabot. Iba, maging siya ba nga ako siyang hapiton? Humana kag pamahaw. Doon ako sa office mo kaon. Ay, opit lang ko doon, Diri. Dapat may sudan. Ayaw lang, uy. Huh? Malate sa ko ba? Ay, Ay. Yaan kong Nikki. Oh. Ano ka, ha? tingali imong giaway sa damgo. Huh? Ay! Uy, ako lang siyang gipangga sa kong damgo. Ay. Pero may gud ako siyang gisap na eh. Di gud ako siya patumbon. Ako sadbi. Sa damgo ram sad, ter. Damgo raman. Okay. Sige ha, ato na lang gid ko. Ayaw sa pa. Bye, friends. Muragin na ni Mayo na. Daghan nang nanglabay nga bas, pero wa pa gyud si Gab. Gibinuang ang tingalit ang gaban nita. Bida. Wa para gyud ni makasok mga kung komo da. Ako yun tong ipapriso. Ha? Imo ipapriso? Iron? Ay, bay. Hindi ka din mapapriso. Mito nga man. Nay. Napaingon ni Gabi. Aber kong nginjan ka, Gab. Sabi kay, nalukat naman imong cellphone. Di ko ingon anak, Jorin. Bitaw bay. May word of honor masabday ng akong amigo day. Unsa may atong gihuwat din at ang tagsakyanan. Nikadit lang. Ngano ka, Renz? Buhay ila akong kamot. Kung sa may kusaan mo? Sa? Wa man. Ngano namiyaman ka? Nagsabot ba ko dita nga matagbuntag huwaton ka gid nako? Matagpauli nato gikan sa trabaho, huwaton ka gihapon ako aron magdungan tagpauli. Doon na ba ko dita commitment? Wa man noon, pero iyo mo mugod kong gipaanad. Unsa? Okay, sorry. Sorry ha. Sorry kayo ni. Sobra lang tingali ang pagtamod ko sa tong kasuod. Bago pa ko dinhi and I really need friends. Dili may mong masentro lang sa usa ka tawo nga akong oras. Ang akong kinabuhi. Di mo ba madawat ang akong sorry? Madawat man. Angay gani ko magpasalamat nimo nga natagan mo kasayo ang akong pagpaingon din sa akong gitabahuan. Pero ayaw lang sa kugkuhais sa akong katungod. Aron, maka-move around ko with other friends. Yeah. Wala yung problema, Nick. Gusto lang ko na kung protektahan ka, kay bago pa ba ka din Pero, kung mo na yung mo gusto, okay. Your wish is my command. Saman, sigurado yung kang katultol ka, Gab? Sigurado lagi ko. Kini ka itong gilaktan. Saman ni? Padawang nilis lang niki? Dili pa. Asa pa man data? Mga unsa ta rin ay. Kay gutuman. Maupagwi pagmata nako. Unya, naligo ko dayon. Wa para ba ko'y kaon. Bitaw ba yun? Ato nang pakanon si Gab. Ikaw di ay idol po. Wa pa di kay gutma. Ingon baya ka nako ha. Nga moderitso tag restaurant. Ha? Ako misulti ana. Ay, balihan. Yung paglalis diha. Murag parihas mong duhada nga gipanggutom. Sige. Mga na ta. Gab, suhito ka man ka din asa man ta mga on? Basta dunay kaldero nga gitak-ang. Mauna na. Kan-anan na. Uy, hala, ang akong cellphone mibagting. Ay, hala, si Nikki may nanawag ang akong anak. Nikki, nak, nanawag lagi ka. Gimingaw lang ko nimo, ma. Oh, may gipamati ka ba sa imong lawas, Nikki? Gihilantan ka? Wa man. Oh, unya mura lagi kagluya. Gimingaw lagi ko nimo. Okay na, ma. Murag na uli anak pas kaluya. Unsa? Uy, pagklaro gani diha, oy. Unsa man mo anha ko? Ayaw, ma. Mahago ka lang. Mabian pa nimo ang akong mga manghod. Okay na ko. Nike, nabala ka baya ko nimo nak. Okay na lagi ko, ma.
Sige ma, mabalik ako sa kong work. May gawas lang ko kadiyon. Abi ni mo, nak, nalipay baya ko sa imong gibuhat. Ako di ay imong gihuna-huna. Natural, ma, uy. Inahan ka na ako. Sige ma, mabalik ako sa kong trabaho. Miss you, ma. Love you. Love you, sad nak. Amping. Bye, ma. Bye. Ay, taon sad sa akong anak. Nabaguhan nga, nalayo na mo. Kaluoy ni mama. Nahungawan ni noon sa kasol nga ako rong kipati. Mabalik ako sa kong lamisa. Naunsa man sad ko. Niyan ako sa kong lamisa. Pero, nga naman, nga nung si mama madayo nang ako napindutan nga tao ko na. Sorry kit kayo, ma. Pero, nga nung nakasamok man ako si Renz. Unsa man? Busog na mo? Busog to the max. Hasta busuga, way. Pero ti busuga. Bantog ra. Imong yung giablihan na imong karsunis. Lagi, may hukot og kalit, oh, na, oh. Karon kay busog naman ta. Diretso na ta sa ilang Nikki Gab. Aw, Clarix na. Manakay na tag-taxi. Ha? Layo pa na ilang Nikki nga. Taxi lang yung atong sakyan? Ay, Di man kayo. Pero, ano gun kayo ang atong gikaon? taas nitag laktanggab. Kanara yung iskina ha. Uy, kaduol ko di ana. Manlakaw to eh. Iyawat na ba makuha gamay atong kabusog. Maglakaw lang tagab. Aron nga maluis Nikki na to. Unya, panington unya ta. Lain ra ba ang singot din Ha? Saan na yung singot din, higab? Mamunga. Si mamunga. Mahimong bungag singot. Karoon mag-beauty rest o na si Terry. Ay, muhigda ako sa sofa. Then, ang akong cellphone. Ay, dara akong cellphone. Magduwa ko. O ang akong duwaon. Terry! Oh. Yuhu! Uy, Terry? may nanawag mo sa kungan? Oh, yun ini na ko ka-popular din sa among gipuyan. Terry! Ay, mag-upagani mi. Nagkailan na dayon ako? Yuhu! Ay, Terry, pag yun! Terry! Padayon na miyan! Oh, no! Nakarecognize ko sa tingog. Oh, may balik ang kanahang gab? Morning, Terry. Joren! Ikaw? Tulong mi kabuok. Niapod si Dulpo. Uy, sa mga hangina ang nagdani nyo din, Bagyong gabi no, Terry. Unsa? Di lang minimo palingkuron? Lingkod, Joren. Si Bajorin na doon imong palingkuron. Ako dahin. Da, pagyaka mo sawgoy, limpyo bitaw na. Usay ato ni mo, Joren. Si Bajorin na doon imong pagkaroon. Okay sa managay ko ninyo nga mupakaon ko ninyo, Si Joren Ray akong kanoon for your information. Unsa to, Terry? Ay, joke only. Bitaw, oy. Usay akong ikaalaga ninyo. Nganong yaman mo? Kuan, nang hambog manggod ni si Gab nga nagkatultol siya din sa inyo. Unya, maayo mo ko mong motiman og silingan, mao nang nanganhi po mi din, he? Uli ha, doon na mo'y da? Asa nga mong dadun? Ter, ha? Ay, pagkaon ko para na ako. Samdi ay, may ninyo no? Padayon nun tamo, pero wak mo idalit na ako. What if pa ka naogon tamo? Terry, Prince na biya ta.
O yung friends na ta, unsay problema. Okay. Aron dili magmahay si Tiri ni pag-anhin na to. Ato siyang palitan og cake o ice cream. Joren. Ah. Ay, mo rin ipagitan ako sa kalalaki. Galanti o guwapo. Ayaw na pang kustir ha. Ayaw lang. Ah? Sige na. Palitin na ninyo. Cake o ice cream si Tiri. Uy, kadaghan ka din magbisita, te. Hello, Nikki. Ikay kauban ining duha, Joren? Oh, nakalitan ko kay sa akong pagpauli. Wa naman ka? Maulagi. Sugod naman kong trabaho, good. Kumusta naman ang imong trabaho? Challenging, but happy ko sa akong work. Uy, Ay, ayaw kabala ka, Nikki. Kay gisalin na tagyog kag cake ug ice cream. kinsa mang birthday? Kuan, piece offering lang ni Nikki. Kana akon, imo pa ming pabalikon din eh. Hala, no? Open man kuning among gipuy-an ni ate sa akong mga friends. Labi na gyud kung taga-ato. Na may daghang mga lakis, gipuy-an nilang Nikki. Kinsum ka na sila. Kalit og sakit ang akong dughana. Murag ibati mo kong selos. Pagpaminaw sa Lex Pino. Muadto ba ka kusila, no? Pasangin lang kung magamit pa ba siya sa akong laptop. Pero, kauwaw sab ka, no? Kung di ko tagdo ni Nikki. Wala pa may magkasawa ganiya sa paniud to na. Pauli na ko eh. Og si Tere lang unya akong pangutanon. Kinsa ng mga bisita nila. Hey, mga boys! Magilis ulit si Nikki, ha? Unya, iniguman niyag ilis. Mukaon pa siya. Mga on sabta, Terry. Ay! Lisnag birang ilong ni Mugam nga nagkadungog kaon. Hoy, kamong tulo ba? Umoy labot sa akong gilungag, ha? Ingon man sa giluto na akong sudan. Kasabot mo? Kini Tere. Oh, yes, Joran. Kanindot niya mulitok sa akong nga, oy. Aron maaligre tagsamot ba? Ako na suguon sila si Baydolpo o Gab pagpalit og sudan. Sakto na lagi na mong Nikki ang akong gilungag. Mamalit lang sa kanon. Joren, ayaw lang, uy. Salamat na lang sa offer, pero tingalig doon na yung mga reklamo sa among silingan din, hiba. Gani harasab ni sila, Nikki. Hapit ako pulian na ilang naong. Labi na ganis Gab. Kanalan siya pong kong sudong ni Joran. Si Joran na dyan ako, di ba, Joran? Nahala, pamiya na mo din, he. Ita sa mga pamisitahan, oy. Ang ngilin man. Di mo ko ito hingilin, Poldo? Saan man dito? Bugaw! Pulakaw na mo, uy! Sorry lang, Joren, ha? Pero, bago pa man mi din higod. O, gwa pa sa kumasuhito sa among mga silingan. Tingalig dili sila gustog saba o baka ha, daghagtaw. Nusaan di ay may balik din ni Nikki. Kanang huwa na mo'y silingan. Hindi na mahimo gaboy. Asa man lang mo silingan eh. Mamalhin, tungod na to. Ikaw, gyud Gab. Paduhong naman gud gabi, eh. Mamahuway naman ang uban, ana. Nakasabot ko sa imong tumong, Nikki. Okay na. Mamauli na mi. Ay, ganihar man sa mi din he. Ganihar man mi din he. Pero, ikaw akong gihuwat? Ha? Wa man ko makapanamilit ni mo, God. Nagkapanamilan ka na ako, Joran? Ay, wa sab. Kay, wa man ko din he sa inyong paglakaw. Mao na. Suruyan man. Gisugo lang ko ni Mama, Ter. May kalabutan ni sa among negosyo. Onya, biyaan sa tamo ha, kay mag-ilis ako. Di ka pa ba, Nix? Ha? Asa man? Kung asa ka mag-ilis. Joke. Ikaw, cute, Gab. Sige na, uy. Dinhi lang una mo, ha? Gabi ni mo ga. Excuse me. Sabada ay. Mubalik pa kasi, Nikki, Ter? Ay,
Ganun ka ba naman si pangutan na, Joren? Nakalitan ko. Oh, I cannot tell. Kung maglakaw na mo, go ahead. Ako na lang mo sulti ni Nikki. Wajay bahaw da, Ter? Labay! Bahaw. Ya lang naong ni mo. Gamay ra mo gud ako lunga agon gud kay kami ra gong duha ni Nikki mga on. Ayaw lang ka Gab. Samgay. Mga waltas dili ito ta mamauli. Ter. Mamalik niya din ha? Anytime. Okay ra jud ko. Okay ka, Joren. Unsa? Oh. Anong niriyak man ka diya, Gab? Dili mo Yan gusto ko si Tigre og di ta padayon ang sulod na tong anhi niya. Makauban pa ka ta? Ano man? Nakatultol na gud din imong bayjurin. Dadon ta gihapon mo Ayaw kadlok. Ter. Ato na mi? Kinsa man ning nanabak? Si Renz. Hello? Nagkalagi kag bisita, Nikki. Doon ay okasyon sa inyo. Ganong, huwag ka mong bita. Uy, hala. Nahibaw lagi ka. Imo kong gipanidan? Ha, Renz? Wow! Wadi ka pa ni Tiyoy. Pero, gisundan ka hinuon ako. Unsa? Nakasa ko ni mo, Nick? Wa man. Wala lagi ka managad ko. Di ba gisultihan naman ti ka sinungdan? Imo mo kong gipakalitan. But, we're still friends, right? Of course. Pero, tagailan sa ko gigayon nga makaadto sa among office nga ako ra. Nga maniud to nga ako ra. Okay. No problem. Pero, mag-anak mo ko sa inyo, di ba? Pwede. Pero, dili na kada adlaw. Ha? Ay, Dolpo, nakita taman mo nga nanganaog sa bus gabi Kita ka na? Kita! Kamos Gab o si Joren. Gi kami may syudad nang. Gisoroy mi ni Bayjurin. Unya, gipakaon pag yun mi ni Gab. Sweldo ni Joren? Naday trabaho si Joron nga maingon man kang sweldo nang. Aw, siya man kahay misponsor ninyo. Gikan tos ginansya sa ilang negosyo nang. Galante din as Joren, no? Unya, pertigyod ninyong busugang Gab. Amo lang? Aw, nahala si Gidolpo. Maura to'y akong to. Hello? Hilaw. Hilam di ay. Ay. Ay pag inigat og tubag. Ay, habi na ko kat ang nanawag da. Wadi ko ma-register sa imong cellphone? Ay, na-register, oy. Nga, ano, magkakailan ako. Ay, nagkiat-kiat lang gud og tubakod. Ay, usami ato nang. Ngumusta lang ko ninyo diha ni Nick. Hala ha? Daily day ang report kay mo gikinahanglan sa among pagpuyo dire. Dagan na gud ang akong anak. Dagan pa sa yung kauban. Ay, alegre day kayo bigahapon nang. Oh? Kaya nga naman. Ay, dire ba sila si Joren, si Dolpo, o si Gab? Unsa? Haskan! Sa bas mga hinampak. Nagdagi sila cake o ice cream, oy. Oh, ngano nakatultol man sila diha? Ngawa man gyud nako hatagis Dolpo og address diha ninyo. Nangayo des Dolpo? Nangayo, oy. Pero wa nako tagae. Ngano natultulan man mo? Tungos nguyo-nguyo ay. Ha? Kinsa? Si Gab? May lain pa. Nakita magubing Gab sa merkado nang kay nangumpra ko o ako siyang gidadiri. Ngano pataka man sa kagdadi atiri? Hala no? Nganong moingon man kang patakan na nga taga-ato binas Gab. Labi na kay doon ako'y atraso ni Gab. Mauto Ako siyang gipakaon, ya gidadiri. Wapa ko tuganing Dolpo da, bisag ako sila nakita nga nanganaog sa bus. Diha, di ay sila gikan diha sinyo? Wow, diri, uy. Ay, nagpaabot nga lito sila nga agdahog pa ni hapon. Mautong nagdugay-dugay pa uli. Oh niya, inyo sang giagda. Wow, uy.
biyaan mo ganis lang Nikki kay may pahuway pa. Ay, bida. Hadlok na nung ko da. Kung sa may mo gikadlukan nang? Nga magsige sa moks jurin diha. Basig anak na panguyab nga nanatawhan na ang imo pag-umang kontiray. Ay kahadlok anak nang. Anong dili ko taang kumahadlok tere. Bag-o pas Nikki sa iyang trabaho ha. Pero ilan na nang gisamok-samok. Ay lagi kahadlok. Ganon di bang kumahadlok ko no be? Ako'y tigbaraw kinsay manguyab ni Nikki Dere. Te, sweldo man rin na mo. On then? Mga untas gawas. Sa class nga restaurant. Yes. Makarampa na ko mi. Ha? Unsay rampa? Masulubigan na ako nga akong pinaka-wow nga dress. Restaurant mo kaya itong kanuan. Ang ako lang tiba nga makatilaw sa taglami. Unya si mama ni mo? Ay, of course. Unahon ako siya padag pagkaon, no? Ay, ato na ko, te. Basta kay ayaw paglungag, ha? Mga unta sa gawas. Kitarang duha. Hi, Terry. Ay, Renz, at last. May pakita na ka din eh. Terry, imbitahon namang duha si Nikki. Manihap puntos gawas. Oh, what? Kung kayo sa sa pagpaminaw ni uban pang sumpay ning bag-ong sugilanon, ikaw, mahal ko nimo. O palihog day ko na og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.